Isa magkabagana ka? Siguro liwat kayo mong inahan. Ay batasang tawa ka, bayagsan ko na. Ay usay way batasan. Nang ikaw man akong ginikanan. So sa ato pa, ikaw nang way batasan. Ang batasan ka kagsikinsa. Nakaulam na gani kag motor. Pagkayamigis kag inahan. Yuli kag isa nagkunin mo na. Tarong naman ha? Tarong nga guna Roy. Ang ako aman ning motor. Hila subok ka aroy nakapangan ko ning motor. Di sa magkagwarta gipit ning motor. Namayot ka? Or nanulis ka? Kaya di ba ni walang pamayaw? Pamay pa yung utag na ron. Ang daog ba niya itong pusta ni Boy Tapang ni Rusil. Itong gabaksing sila. Kalamang ka. Pusta? Nasugal mo na? Di sa matawag ka kakato na na? Taro nga dyan na magkabalo ko nga. Nangawat ka kay ako dyan mismo magpapriso ni mo. Sino makay kag motor noy? Ranyo ni Noy sa. Sa magkakakuha ni Noy sa exam? Larina? Namatsaga ning motora Noy. Ah, grabe po na sige yaw ni Muma. Oy, ikagrahin lamang ko ni motor tong landong no. Kay init kayo. Makuspaw ning kabir. Sige Noy. Uy, balato na ko ana Noy. Balato. Ah, hatagan man gud kanako maog gismel. Unya, pag abot dire, ibunal-bunalan man ko nimo. So ang usa ka bunal kay minus man og 4,750. So kaduha man ko nimo gibunalan diri sa samputan og diri sa tiil ko. So minus ka og 9,500. So karon kay 500 na naman imo sobra ma. So karon utangan man kanako atong iaging adlaw og 500. Akwit sa ta. Wala na. So ikagrahay ko tong motor na landong. Sige. Dati ng mga bata mo. Ako yung mga hinungdan mo. Nagpintag. Nagpadakin mo. Nakang batang gusto yung mga bata mo. Kung tumuy ka balos. Nakang mga bata mo. Mangkapaan mo. Alben! Saan tawa na yun? Alben! Oh! Isa ba? Daw challenge mo dire Alben, dali ra kay ni siya. Saan po na? Tagay na pa, kagawid kag basa o? Dili ni siya tagay Alben. Wala siya. Challenge ba? Na ako'y 10,000 dire Alben. Kinahanglan ni mong makuha ni Alben nga dili matumba ni baso. Ano no? Ha? Sabot ka. Ali dire para magkisinabot ta. Sige anak Alben oh. Iyon, easy money ran nimo na eh. Makuha ni mo na eh. Bahal kung basketball ka itong pinustaan na yung mga bali mga silo mo. Pero, easy na siya. 3 attempts ra ha. Unsa man ang 3 attempts na pula na? 3 attempts gane, paminaw. 3 attempts gane. Hulboto ni mo siya. O masayop ka, matumba ni mo ni baso, balik na bisag kag hulbot. Ano ba, katulo ra. Game! Kwarta man, bro, magigan na kapanulis. Tulis pag. Tulis sa gunaroy. Gikan man na itong daog na ako itong pusta ni Boy Tapang ni Rosil. Ni pusta ka ni Boy Tapang, bahala gamong kag pansimbag hato niya. 10,000 ron. Pusta na basketball. Ano? Tumba. Kaduha naman. Balik. Tagi niya makuha. Maragalisod siya. Kaduha na yun eh. Fire. Tumba kaya pa hon. Isa naman. Dili lagi ni kagaman akong challenge. O sige, last. Last na. Ihatag. Dili kay paagi pag challenge. Kuha ka, tanang kwarta, haguan na. Nan igsuon ihatag sa puna regalo. Galo, paskurong kay. Tayo ni. Fire, birthday ni mo. Parang birthday ni mo. Fire. Ay, Simon! Ay! Oh! Yes! Sagod! Buha na sa ako. Yate, minatay. Yagay, rada kong chismit. Yate, ligtog tao. Usagod! Ako talaga, Noy! Basta malit ka ng... Manipangin mo! Ipadapli na! Pudapli. Bukat kayo, pag-ilis. Gisingot kay ka. Pag-ilis na to, iputang na baso. Pag-ilis! Ay, magbi mo, ipadapli itong pano, isabong. Anay. Ay, Simon! Kailangan ko. Ba? Nakabalumagong daugan ka ng kuan. Dako-dako man to, kuya, wid anak kay unyag mawala. Sige na, ari. Mamang namala ka po. Nga naampod ka nung na direct isang bilay niya kong bag. Huwag po na ako nagihubo. Di
Dili! Nakabalo na biya ka ng mga igsuon nimo, mga kiriwan kaayo. Unang ako'y taguan na kung taguan sa kong dughan, ang dili kawaton. Ari! How sure? Scammer ka. Dili! Pwede naman ka makagamit ang kwarta nimo. Usap panahong mugamit ka. Ako nang punang ihatag nimo. Unang ari, ako sa dala. Sakto. Puday ng ideya ni Uma. Yung mga kiriwan po niya kung suon. Kung manginahanglan ko ma, mga ko ni mo ha. Basta kay safety na niya kwarta. Ha? Sige. Basta kay 40 ni siya ma ha. Walang labis, walang kulang. Sure man ka ha. Uy, sure lagi ko! Sa man kyan? Oh. Ay ma! Juan, mangayo ko na mag-dismill ma be. Ha? Unsa sa smell? Mansari man good na mo. Magadit mo atong Chip Charlie Thai Resto Bar. Asa man taon ng katidara? Ato kong gibili na akong 40 mil mo. Asa dito ma? Ay! Katong 40 mil! Oh, kato ma, 40 mil. Gani kinakainom-dom. Ito siya, ito. Ay! Unsay 40 mil? Unsa nila akong gipalit og pagkaon para ipasupan ninyo? Mga sanilas! Sa buko! Nay. Prep! O ka na isong sa misay! Kuman. Ako ko kanya ikatambal ninyo! Ano ka ganaot mo? Tungo nila sa silpo-silpo! Gusto mo nila? Ha? Kana akong gipa-eskwela ninyo! Gigasto ninyo! Kana yung mga ginahanglan! Nay. Kung ano ba magkaya na mo 40 mil? Kuman siya. Hindi magkita pa ka? Ang layo sa mga mo! Wala mo'y kwenta ang mga anak mo! Managkwenta mo nung gamato na kinagkantilan yung gihatag! Sa ating mo mga bata mo! Bagayin na lang nato niyo, makita ni resulta. Kaya, kasi mulay batasan ng ginikap to. Di sa magkakukuha yung motor ni mo! Sino mo kayo niya? Tarong nga. Tarong nga gula roy. Bantuin ka naman ka na? Nulis agad. Nulis. Upos na ka ito. Tulis pag. Tulis pag. Tulis. Against! Oh. Against the light. So, mo ni pastor ba? Nulis agad. Nulis. Upos na ka ito. Tulis pag. Tulis pag. Tulis pag. Siya may tulisan natog na wong. Oh, gusto mo dito? Play. Pahuwi na. Ang isipan. What's up mga marang? So karamo shoutout ta din sa YouTube. So shoutout ta ni Remix TV, Nisnya Lotter, GB Kistas, Galagar, Lesia, Istafia, Mariana, Silyon, DC Millian. Yon, Carcel Mendoza, Marina Silion, Pretty Andrea, Favourial, Leon Jezreel, Salmarin, Mariana Silion, Clarissa Kabugoy, Kizerne Sasel, Erika Queenie Sison, Edwina I love you, Richard Papis, Richard TV, Enteng Bupicol, Nectarius Castillo, Benjamin Caracopiado, and then Sir RC, and then Joshua Lagi, Myra Esper, Lily, and MTV James Kirby, and Tiger Shark TV, Chara Orji, then Manuel Elombra, then Minok TV, Fusion Drop Music, and then Melanie Arcioli. Melanie Arcioli. Apa nih? Ni Mama! Pag-shoutout po na ako sa ko ate nga si Erika Livio, Christina, shoutout ko. Alivio. So shout out ni Carding Lapinig, and Richard Lapinig, Richelen Lapinig. Shout out sa mga border si Pastor, si Jack Tabura, og si Kinit Bakayan, og si Robinic Banilao. Mga gwapo. So, happy birthday to ni Mother Alicia Aguilar Marolinho. Shout out.
Happy birthday. Birthday. Oh, happy birthday po rin sa ako ang manghod si Nicole Villaros. Yo! Shoutout ko sa kuyab si Christina Kaulawon Carigo. So, moro sa tanang guys, salamat sa inyong support. Huwag kalimut sa pag-subscribe, pag-click sa notification bell, pag-update sa para ma-update mo sa mga upcoming videos na mo. So, kung ganahan ka magpa-channel, comment ra diha with #mamarang. So, thank you so much pag gumawa ng video. #mamarang. Secure TV, your greatest weapon against stress. Peace out.